Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Peritate, wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon yung boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y panay makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes og pitsa 8 na nining buwan karon sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong isgutanan karon nga buntaga mahigala nining adlaw nga Lunes og pitsa 8 Disyembre. Maong kapistahan mahigala sa Immaculada Concepcion. Og sa usa kini ka special non-working day sa nasod. Walay trabaho, walay klase, tibok nasod karong adlaw gumikan sa pagtimaan ni ining Immaculate Concepcion. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga mga kaigalaan sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sama mga higala nga kung dunay Idil Fitr or Idil Adha, doon na mga higalay kapistahan, no? Doon na mga higalay mga adlaw nga atong gigahin mga higala alang sa mga kaigsunan nga mga Muslim. Ang nasod nga Pilipinas considering mahigala nga usa ka dominated by Roman Catholic mga higala nga mga miyembro mao kana nga duna mga higalay kinini ang kapistahan sab no ning Immaculada Concepcion then gideklarar sa mga higala nga special non-working holiday. Okay, sa tanan nga mga dunay mga santos mahigala nga ang ilang patron mao ang Immaculate Concepcion, si Mama Mary mga kaigalaan, no? With due respect to mga kaigsunan nga nasa tinuuhan sa mga Katoliko nito o sila mahigala ni ining Birhen Maria, kining Immaculada Concepcion o sa kini sa mga privileges, no? Sa mahal nga Birhen mao na nga duna po'y kapistahan labot ani. So katong mga parokya o kadtong mga higalang dunay mga simbahan, mga kapilya, nga ang ila mga higalang patron maong Immaculada Concepcion. Happy fiesta ninyong tanan. Straight to the point. Of course, fiesta sa doon mga higala sa Barangay Hipodromo, yung atong Dakbayan sa Sugbo. O fiesta sab sa Uslob, no? Kay Immaculada Concepcion sad mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Okay, sa pikas kabahin mga kaigalaan, ang low pressure area nga kanhi tropical depression nga si Wilma napaghapon sulod sa Pilipinas sa may Kulasi, Antique. Straight to the point. Nahimo kining LPA samtang nagtadla sa Visayas human naka-landfall niadtong gabi sa Sabado sa Dolores, Eastern Samar. Straight to the point. Kagahapon nabalik na usab ang biyahe sa mga barko gikan sa Sugbo paingon sa lain-lain nga mga destinasyon. Straight to the point. Sa pikas bahin, duha ka insidente sa pagkahagbong sa mga sakyanan ngadto sa Pangpang ang nahitabo kagahapong adlaw. Una nay usa ka pulis nga naangol human nahagbong ang gimaniho nga auto sa may bungaw sa Kansumuroy, Balamban tungod sa dangog nga kalsada atol sa pag-uwan-uwan kagahapon. Straight to the point. Wala kung dangog ganing kalsada, uwan-uwan gani mahigala, slippery kayong kalsada, hinay gyud. Kay usahay mga kaigalaan, dangog yun na kayo og labi na dunay mga lasag, inig-break nimo mga sukitig paminaw, dili mada og break, ha? Kay tungod sa kadangog mo na nga maghinay gyud pananglitan og panahon nga dunay uwan-uwan, panahon mahigala nga inaning dangog ang kalsada. Samtang sa pikas bahin, ikaduha may gala ang dito sa may Kanlumpang lungsod sa Uslob, usa ka wing van ang natagak sa Pangpang. Apan luwas la hinuon ang driver human wa malahos og kahagbong. Sa ubos nga bahin ang truck kay nasangit kini sa punuan sa kahoy. Straight to the point. Naluwas taon mahigalas punuan sa kahoy. Kining maong truck nga nasangit. May gini wa molahos mga sukid dig paminaw. Katanig pagtagad lubutagas to baduman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Dili pasagid siya pationon indekin. Okay, kini mga higala swerte pagid kayo. Nasangit sa kahoy. O hinungdan mahigala nga nasangit ang maong truck og unya ang driver nakagawas. Wa ra gyud in taon maunsa mahigala ang driver. Dali kayo nakagawas ka gahapong adlaw gikan sa iyang wing van.
Samtang sa laing bahin, 117 ka mga tao ang nawad-an sa panimay atol sa sunog nga nitabo sa may sitio Mayflower, Barangay Dulo, Fatima. Nining atong dakbayan sa Subo kagahapon sa kadlawon. Ato sa nagpagtagad dubutaga mga kaigalaan sa atong panuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Sa pikas bahin ato sa nitagag pagtagad mahigala kay samtang dunay tulo ka mga kaso nga gipasaka na ni Governor Pambari 4 in Aspan mahigala og wara kaabot usa ka buwan. Tulo ka kaso ang gipasaka, bisag unsa lay manahunaan kaso. Sa pikas bahin ni apod mga kaigalaan roy report gikan sa kuha 59 million pesos. 59 million pesos T-shirt mahigala nga procurement sa Cebu Province. Nagi-flag mahigala sa kuha panahon usab sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Kanta sa nagpagtagad mahigala kamahala ba ni imong mga t-shirt? T-shirt lang 59 million unsa kaning mga t-shirt Basig mga branded yung siguro kayo ng mga t-shirt. Mga kuan siguro ni, mga t-shirt siguro ni nga Versace, LV, or baka Gucci, or uban pa. Iyawa na mga higala t-shirt lang, perti mahala. At sa nagpagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab dining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Samtang sa kauluhan sakop sa ubos balay balawranan ni Auhag sa Independent Commission for Infrastructure nga mag-issue sila og klaro og mas istriktong lagda alang sa paghatag og executive session sa ilang hearing aron mapatuman ang public transparency. May clarix ning hearing karon mahigala sa ICI god. Dunay mutunga dito mga sukitig paminaw sila ra mo ay mag-igo kung ilang i-live or dili. Kung moingon ganing bisita mga higala nga dili ko magpa-live. Dili lang pod i-live. Muna nga medyo isog kunuhay, Dito nga dito may galas Romaldes, matubang kuno siya kay wa say kahadlukan ana. Pagabot dito ni Honghong mahigala nga ayaw lagi live. Mausad may gala Sandro Marcos. Kaya pasangin lang nga doon na mga higalay insertion sad nga 50 billion mga sukitig paminaw ni atubang dito sa ICI. Total iyamang papa man naghimo aning ICI. Straight to the point. Pagkatubang mahigala mao gyapon ni Honghong dito nga ayaw lang og i-live. Unsa ba kahibaos katawhang Pilipinhon aning kalakiharon? Wa na mahigalay investigasyon ang Senate Blue Ribbon Committee. Murag hapit taon ta mga higala masakpan ang tanan nga mga kawatan na anaday mga higalas Malacañang. To na thrilling na kayo og siginugdanay pani sa salida pani to ana. Giguko na may higala nasakpan na to ana sa Malacañang do na mga nasakpan. Kalit mga higalang giundang ang salida. Abitin ang katawhan aning kalakiharon. Nagata sa nagpagtagad sa tubawan-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang sa pikas bahin kapulisan nag-deploy na og intelligence og tracker team aron pagpangita sa kontraktor nga si Sara Diskaya og laing kaubanan nga napasakaan og kaso may kalabutan sa Ghost Control Project dito sa Davao Occidental. Kini uguban pang mga hiskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan